Hello mga kagarots! Kumusta na ang tanan? Magkuan ko guys. Magluto ko. Magluto ko sa kuang panihapon no. Ang akong bana nagluto na siya og spaghetti. Unya, gibinlan pagyud ko niya kay basta magbuhat na siya og spaghetti, basta magluto siya og spaghetti. Naadyo koy ako ang inani kay ko ganahan sa spaghetti. Niya akong binlan og inani kay akong pansiton. Unya kay nagdefrost man ko og inani. Nagdefrost man ko og kaning emiti crabs. Unya octopus. No? Octopus. Kana bang mix ba guys nya naa siya maso o mga akong kuha ng ko ano. Inani siya. See? Naa siya dyan na siya calamaris, shrimp, mussels, octopus, and imitation crab meat. So, mo ni siya akong buhaton karon, no? Nya ako ra usa ang mukaon. Nya mora ni siya nga akong lamas. Utangan ako siya og jalapeno para mo hang. Nya sibuyas, red pepper, og ahos. No, mora na siya ako ang pero na ako'y mga seasonings, guys. Na ako'y mga additional seasoning. Siguro utangan ako siya og dyan ka ng utangan ako og ginger. Naamong goy ginger powder. Lami na siya na ginger powder. Magsugod na ta og luto. Mura sad kog nakaibaw sa ako ang i-tune in. Atong i-tune in ang tune in. Tune in. Oh. So, nagluto na siya spaghetti na panihapon nila. Tapos tanawa ang cheese guys, no? Makita ni mo ang cheese, oh. Lami man, tanaw. Pero, unya ako mukaon na. Mukaon ko na inig, abot na ko gikas trabaho kay ang tamatis, ang acid ba, di man nako amigo eh. So, abot na ko, mukaon ko sa spaghetti. Pero karon magkuan sa ako ni, magluto-luto ko. Og ako ano siya, magaras. Una na to ning ahos. Saka ka ng mayong makita, guys ba? No? Mamakob, oy. Kulbon. Aray. Atong pa-brownon og gamay, dili pa-brownon kanang paluton og gamay ang ahos ug ang sibuyas kay para humot. Mura sa kog kamao nga muluto, guys. Mura lang.
mauna siya ang itsura. Aray. So, ato na siyang ilunod kani. Ato na ni siyang ilunod, no? Kana siya. Ato na nang ilunod. Kabaw ka nga nung naguba ni siya, guys. Naguba siya, no? Tibuok manggod ni. Pero, ako magikuha ang katugan ng itom. Naman siya itom. O, mo nang nangaguba. Nangaguba na noon, o. Kani, o. Tarong tanawon. Pero ako nagiguba ang luyo. Ikuha na ko ang itom. Kaya di ko mukaon sa itom. No? Naman na siya. Si abi na ko ang papel na ay maoray ako ang nabasa na kong shrimp niya wa ko kita na adyo di ay shrimp ang agi di siya shrimp and octopus gamatoy kag tiil so mana mo na siya ang naong mutuyok man guys ug di mo gunitan okay. Butangan na to og gamayng patis sa hugaw kay naong akong patis mo na siya atong butangan og gamay lang. Muna na siya naong. Oh. Naguba ang mga kinason guys. Ang mga kuan ang unod kay gipang bukan ako. Butangan na to og gamay lang. Gamay ba o daghan na? Gamay. Ano? Natuyok ba ang kuan? Kaha. May sad nang motuyok anak parang dili na ka magtuyok igukay. Kaha na lay motuyok. Nahotdan ba ya ko og kuan Na. Basta kay ang simple lang nga luto guys kay ako man sa dang mukaon no. So, human naman nato butangan sa patis. Ambot ko siya ako ibutang. Nahutdan man kog magic syrup. Ay butangan din nato kanang lemon powder. Lemon powder guys. Lemon powder gikan ni siya tabingi. Lemon powder gikan ni siya sa Pilipinas. Lemon powder. Tangan to lemon powder. Pawasa bako, no? Lemon powder. Ay, lunod magapil ang plastic. Nainana na siya, oh. Dili na ka makakita sa katong crab
nga tibuok pa. Nabungkag. Saon. So, naunsa na. No. So, nainani na siya. Nabungkag na. Di na ka makita atong murag lawas sa crabs ba. I mean, legs. Kadong tiil sa kuan, wala na. Bungkag na, wala na.